naglakip sa gugma ngadto sa Dios ug sa tawo. Mateo Kapitulo 22, mga bersikulo 37 paingon sa 39. Si Jesus miingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna, ug higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ang tibuok nga buhat sa grasya mao'y usa ka padayon nga pag-alagad sa gugma, sa pagdumili sa kaugalingon, pagsakripisyo sa kaugalingon nga paningkamot, sa matagtak na sa pagpuyo ni Kristo sa yuta. Ang gugma sa Dios nagadagayday gikan kaniya sa dili mapugngan nga mga sapa. Ang tanan nga napuno sa iyang espiritu mahigugma sama sa iyang paghigugma. Ang mismong prinsipyo nga nagpalihok kang Kristo magpalihok kanila sa tanan nilang pagpakiglabot sa usag-usa. Kini nga gugma mao ang ebidensya sa ilang pagkadisipulo. Kung ang mga tawo mahiusa, dili pinaagi sa kusog o kaugalingong interes, kun dili pinaagi sa gugma, ilang gipakita ang paglihok sa usa ka impluwensya nga labaw sa tanang impluwensya sa tawo. Diin kini nga pagkausa anaa, kini mao ang ebidensya nga ang dagway sa Dios gipahiuli sa katawhan nga usa ka bag-ong prinsipyo sa kinabuhi ang gitisok. Kini nagpakita nga adunay gahom sa Dios nun nga kinaiya nga makasukol sa labaw sa kinaiyahan nga mga ahensya sa dautan, ug nga ang grasya sa Dios makabuntog sa kahakog nga kinaiyanhon sa natural nga kasing-kasing. Sa diha ang kaugalingon gihiu sa diha kang Kristo, ang gugma motubo sa kinabubuton, ang kahingpitan sa Kristohanon nga kinaiya makabot sa diha ang kadasig sa pagtabang ug sa pagpanalangin sa uban nagatubo kanunay gikan sa sulod. Sa diha ang silaw sa adlaw sa langit mupuno sa kasing-kasing ug mapadayag diha sa nawong. Dili mahimo nga ang kasing-kasing diin si Kristo nagpabilin mawad-an sa gugma. Kung nahigugma kita sa Dios tungod kay siya ang unang nahigugma kanato, higugmaon nato ang tanan nga alang kang kinsa si Kristo namatay. Dili kita makakontak sa kabalaan nga dili makakontak sa katawhan. Kay diha kaniya nga naglingkod sa trono sa universo, ang pagka-Dios ug ang pagkatawhanon gihiusa. Nadugtong kang Kristo, nadugtong kita sa atong isig katawo, pinaagi sa bulawan nga sumpay sa kadena sa gugma. Unya ang kaluoy ug kamaluluy-on ni Kristo makita sa atong kinabuhi. Kini natural alang kanato nga mga lagad sa mga nanginahanglan ug nagantos, sama nga alang kang Kristo nga nagabuhat og maayo. Ang balaod sa Dios na kinahanglan nga ang tawo higugmaon ang Dios sa hilabihan ug ang iyang silingan sama sa iyang kaugalingon. Kung pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo, kini hingpit nga mahimo kita mamahingpit diha kang Kristo.